Maayong adlaw kaninyong tanan ano sa kini ang inyong katuang programa sa TV Apolia.Argumento gipanguluhan ug gipangulahan sa Catholic Apologists International, Sir RJ Seno ba ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron pa nagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. So nanapod kita karoy tagaan og gamay nga tawag ining reaksyon may tungod ni ining maong mga pamulong, mga istorya or mga presentations sa atong mga amigo nga mga dili Katoliko, particularly kini nga Seventh-day Adventist kay ambot lang anong perminti magyud Seventh-day Adventist mo ay tawag ining ilabay sa kuang tawag ining mga videos nga ingon pa nila kay sumala pa nila mo de kusog kaayo tawag ining magsamok-samok daw karon nga panahon. Sige dili nato kanon kay siyempre gihangyo man sa ato nga tagaan ta kini og tawag ining reaksyon. So okay? So kini nga reaction is kuani tawag kini nga video rather. Kini nga video is gikan ni sa video nga tawag ining posted by the Seventh-day Adventist pastor nga si Mr. Bacalares. And yun, at ato ning tawag ining paminawon ng iyang mga punto concerning sa Biblia kay gipangutan naman siya dinhi. Nga nagkatawa pa jud ko sa nangutana kay naay mga puntos didto nga luoy ang ilahang tawag ini mga membro kay wa nila tudloy og tarong. So sa question nahulog nga ang simbahang Katoliko daw sekta. Ay nalang. Sige atuan ning tawag ining paminawon ng argumento ni Mr. Bacalares. Pastor, ang ato mga friends diha sa mga lain nga mga sikta sama sa Katolik. So ilang Sa ko no? Sama daw sa mga sikta sama sa Catholic. Wa pud bumuuwaw ba no? Katoliko na hinuoy na himong tawag ining kuan, Katoliko na hinuon ng gitawag og nag-ingon nga maoy gitawag og nahimong sekta. Okay, muna magkatawa-tawa. Oo, mauwaw. Ang sekta kamo ang sekta. Ngano man tungod kay kung sa kuan pa ba wa mo nag-create og inyong kaugalingon nga tawag ining kung sa kuan pa ba religion ba. Unlike sa gitawag og simbahang Katolika pag may Romano Katolikong Iglesia refer na sa tawag ining Santa Kristyanidad rather. Refer na sa Kristyanidad. Kung yung Kristyanidad, refer na sa Santa Iglesia Katolika, Apostolika, Romana. Pasensya naman kayo ma-distract ko eh. Kaya nagtawag ining nag-communicate sa kuha via cellphone. So, karon. So, ang tawag ining mahitabo, kung tag sekta, pasabot yung buto lang tawag ining kalit nga naggikan sa tawag ining usa ka pundok. So, syempre, simbahang Katoliko, wala man yung buto lang tawag ining kalit kay mismo ang founder nini ang ato ang Ginoong Jesucristo. Diba? St. Matthew chapter 16 verse 18. Thou art Peter na pandisrak, I will build my church. Mo nang ingon ni Ginoong Jesucristo and the church ingon pa ni Kristo it porte enfrenon prevalibon adversus iam. Bisan hanggang haan sa impyerno, dili gayod makabuntog niini. So kining mong iglesia from the 1st century AD until now existido. Og walay laing iglesia nga maka-connect walay laing iglesia nga makatudlo sa kasaysayang gikan karon nga panahon pa atlas ngadto sa mga apostol mao ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kung sundon nato ang tawag ining lohika, ang iglesyang gitukod ni Kristo gikan sa pagkatukod hangtod karon walay kamatayon. Ang simbahang Katolika gikan sa pagkatukod niadtong 33 hangtod karon walay gitawag og kamatayon. So therefore, ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana ang iglesia nga gitukod sa tuang Ginoong Jesucristo. So kanang giingon din sa balaang kasulatan nga iglesia o kanang giingon sa kayasan na Kristyanidad isa lang nakapundok. Walay lain kung dili ang simbahang Katoliko, dili ang Seventh-day Adventist, dili pa og ang tawag ining ubang mga pundok nga nagpaila nga they are founded by Christ. So in sungon ana, so dili sekta ang simbahang Katoliko. Ang sekta apil ng Seventh-day Adventist. Kay syempre gikan sa tawag ining Adventism, kang William Miller nagbuak-buak sila at mutuhan natukod ni atong 1863 kining maong Seventh-day Adventist. So sekta, ang sekta din kining Seventh-day Adventist dili ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. I-continue nato ning question sa nangutana kang Mr. Bacalares. Kuan pastor ginaangkon nga gi-claim nila nga sila daw ang nag-compile sa balang kasulatan. So Actually, wala lang yung nag-claim lang, kung dili nag-provide good og evidence. Nga naman, kay again, for the first 1,000 years, wala may sulpot o may 70 Adventist na nga panahon. For the first 1,000 years, naalang may usa ka iglesyang nag-exist
nga maoy tawag anang administrator, maoy responsable nag-compile, and at the same time maoy nagpagawas ni anang maong gitawag og Biblia. So walay lain eh. Oh, kay nga panahon pa man nahimugso ni mga squatter sa pagtuo, di ba? So ana. Ta kuno mga Adventist wa ko tay rights nga mogamit ni ana kay sila kuno naghimuan nga Biblia. Actually, naa may rights nga tawag ining mubasa ana kay every book na mag-exist aning kalibutan na may rights ang tanang mga tao nga mubasa. Oh, pero wala may rights nga tawag anang musulti mo nga kamo ang final interpreter ni anang maong Biblia. Ngano man kay dili man kamo ang responsable nagpagawas anang libruha. Again ha, sa tawag anang tama nga pangunahuna, sa tama nga pangunahuna, dili pwede nga maguna ang libro kaysa gitawag og institusyon. Maguna gyud ang institusyon, una ang libro. Naguna-una ang Christianity before panigawas ang maong gitawag og libro. Mo na unang Iglesia Katolika, nag-exist siya for 300 years before panigawas ng Biblia. Kasi siya ang responsableng nagpagawas ni ining maong gitawag og Biblia. Kay before 4th century, o man nailihin ng Biblia. O man kailan ng tawag ang mga apostol ni atong na ay Biblia niya. O po sila magtuo, na katong ilang mga writings, i-appear sa Biblia. Ingon ang tawag anang punto. Okay, sige, continue na to. So ako pastor, ngita ko katinawan ba kung sila ba jud ang nag-compile sa Biblia? O Okay. kinsa? Okay, niya. Sa original, dili sila nag-compile. Sa mga dili original, sila na nag-compile. So kini mo na ang palusot ni Mr. Bacalares. Kaya para ingnon ba nga lahi ang nag-compile sa original o nya lahi pud ang nag-compile sa dili original. Wa siya kabantay base sa gitawag og kasaysayan, isa lang ka buok iglesia nga Kristiyana ang nag-exist sa unang usa ka libo ka tuig sa Kristohanong relihiyon. So kung moingon siya nga lahi ang nagkumpara sa original ug lahi ang tawag ang nagkumpara sa dili original, ano sa nagi-compile ang Biblia katong original? Ano sa og kinsa ang nag-compile? O unsa ang imong reference nga gi-compile ana nga panahon? Ikaduha nga tawag ining punto, ikaw lang nag-distinguish ng original o dili original. Ngano di ay katong tawag ini mga copies nga tawag anang gi-compile sa 3rd and 4th centuries. Asa mo sila nikuha og tawag ining mga sources? Dili man na pwede nga makakopy ka kung wala kay gitawag og source. So kinsa ang tawag ining naghupot ni anang maong gitawag og mga sources? Naa ba 70 sa 3rd, sa 1st, 2nd, and 3rd and 4th century? Wala eh. So ang kadtong administrator sa mga writings sa mga apostoles, ang simbahang Katolika nga naman kasi ang determine out of 1,000 manuscripts sa gitawag og kining New Testament, ang simbahang Katoliko ang nagdetermine na kining 27 books maora ni ang tuuhan nato nga inspired written word of God or inspired tawag ining writings nga i-appeal nato sa New Testament. Unya pagkaman yung sa man pag-determine kung asa kita sa original. Unya kana nga panahon, remember ang Christianity nga mao nang simbahang Katolika under persecution sila. Tama man ang moingon nga tawag ining gipangsunog, pero ang simbahang Katoliko nakita niya nga kaila siya kabalo siya ni ining maong gitawag og mga kasulatan at the same time ang Biblia kining maong mga manuscript di lang kinamo basis sa translation nila ngano man tungod kay naapay mga gitawag mga leksyonary sa una kining gitawag og kining mga gipangsulat sa panahon nga magsimba sila mao ni pamaagi sa ilang pagtranslate kani adto kay para mas masabtan nila ang mga manuscripts nga ilahang gitawag og nakita mo bitaw nga naigingon nga mga codexes di ba na mga codexes. So kana mga codex mo na mga early manuscripts nga mga copies from the original, copies from the original. So kaning copies from the original ang nag-preserve ani nga copies kaptong responsable naghupot ni anang maong gitawag og original. And kanang maong mga manuscript Codex Sinaiticus, Codex Vaticanus, and Codex Alexandrinus ang naghupot ana ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Walay gitawag og lain for the first 1,000 years So, kining palusot ni Pastoy para inon nga ang original mao tong tinuod niya katong dili original mao ng simbahang Katoliko. Binutbut na. Una-una ra ning tawag ini Pastoy Bacalares. Kay kumiyo kag nag-compile ka sa Biblia, asa man ang katong original or katong kinopya?
Ano sa din nahitabo ang tawag ining compilation sa Biblia? Nahitabo sa 1st century, 2nd century, 3rd century. Naba ka ni mapakita nga tawag aning ebidensya si Pastoy nga before ang 4th century nag-compile ang mga apostol og Biblia. Mao ni tawag ining kuan ba? Mao ni gitawag og kini bitaw nga rason sa mga tao ba nga naningkamot gid taog palusot. Di mo gini may tabo nga makalusot gid ni. Nya pagkahuman ang question is kinsa man ang nag-compile. Daghan kay siyang tawag anang pasikot-sikot kay para ignon nga tawag hindi lang Iglesia Katolika Apostolika Romana pero musangko si simbahan Katoliko. Niya sige, continue na to. Wala na'y original karon. O nga di ay karon di ay nag-compile ang tawag ining Kristiyanidad. Kay para ingon ni mga one original karon. Karon nga panahon yes, pero remember daghan na mga translations karon. Ang question, ang tawag ining origin sa Bible. Grabe naman po, Pastoy. Ikaw nagkini mismo nagkatubang sa imuhang tawag tigpangutana. Imo pag yung sa agon. Ang question, ang origin sa Biblia, dili ang karon. Kaya ang karon, yes, mga translations na. Yung mga di na makakitag tawag ining magbit-bit ng mga manuskripto. Na ang original is Griego. Nga tawag ining mga pulong ang tawag ining gipangsulat sa New Testament. So di na kayo makita. Nya kung kanang mga original karon o kanang mga copies from the original, asan ang karon? Nasa inyo? Wala eh. Wala gyud wala. Di mo makatulog tinuod ug makapermites Pastoy. Ang nangabilin mga kopya nga dunit na tong mga original. Imagine good nimo nga almost 2,000 years na. Di ba? Normal gyud nga mga dunot pero naay mga copies from the original. And even ang mga Protestant scholars admitido nga kanang mga copies from the original and even ang original manuscripts ang simbahang Katolika maoy tawag ini naghupot ni ana dili Seventh-day Adventist, dili Protestant churches, dili oy itug ana lang untang tinuod ba kay para dili bitaw tawag ining masakpan ka sa imuhang tawag ining bakak. Mas musamot na hinuon na kauwaw ng imuhang pagkatao at the same time mauwawan ang pundok kay imong gipasakupan. Ngano man kay instead of muto ang tao ani mo mga tawhana ma-convert pa ninyo ang mahitabo kung mahibaw ang tinuod mga bakakon din mo mga tawhana. Di ba? Mga bakakon niya. Siyempre ang amahan sa bakak mo biyang yawa. Ang ilang nga gi-compile ang kana ng mga kinopya. Ngano di ay sa 1st, 2nd, and 3rd century nag-compile ang mga apostol, nag-determine sila nga mao ni ang New Testament, mao ni ihap sa mga libro. Kaya ang compilations man god, mao na ang panahon nga pag-create sa canon of the scriptures. Buti pasabot ilahang gi-determine pila ka tawag ining libro ang New Testament. Nya pagkahuman na ay sugo ang tibok iglesia nga kini sa tibok iglesia dawaton nato ni nga maora ni ang inspired written word of God sa New Testament. Naa ba sa 1st, 2nd, and 3rd century? Wala eh. Wala. Ngano man kan nga panahon persecuted sila. So walay compilation nga nahitabo. Mao bitaw pag-abot sa 3rd and 4th century, daghan kaayong mga manuscripts nga ilahang gipangkuha. Ya, di lang kay 27 books ang New Testament lang ha. For example, New Testament. Di lang kay 27 books. More than 1,000 of manuscripts ang ilang nakuha. Pero ang simbahang Katolika tungod sa giya sa Espiritu Santo, siya ang nidetermine nga kining out of 1,000 of manuscripts, kining tawag ining 27 ka libro, maora ni ang inspired written word of God nga gikan gyud mismo sa kamot sa gitawag mga apostol. Ana ba? So kung dili pa kagigamit sa Ginoo, kung wala pa kagigamit sa Ginoo, pakigihan sa Ginoo, makatuod ka kahanang 27 ka libro out of 1,000 manuscripts ng ilahang tawag ining compile kumbaga ilahang gipakita kumbaga. Ikaduha, kung tawag ining ingon-an ang pangunahon na ng mga pastor kung sila binabuhian ng mga panahon, di sila mutuo sa pagtudlo sa Iglesia Katolika, di ni mutuo nga ang 27 ka libro mao na ang inspired written word of God. Ngano man kay ang simbahang Katolika ang by the authority of the church, siya mismo ningon nga ang New Testament 27 books. Tuo mga mo, di ba? Okay lang unta nga di mo mutuan ng Iglesia Katolika, di lang kay 27 may nakasulat. Di mi mutuan na, kaya mo tuuhan mo ni napa namin kaugalingong katawag ng Biblia, pero ngano ninyo na buhata. Ngano man tungod kay wala mo'y otoridad. Wala sa inyo ang balang espiritu aron mo determine sa mga inspired written word of God. Nga naman tungod sa hinungdan, wa man mo'y Espiritu Santo.
Espiritu tuntuyis naa. Pero Espiritu Santo wala eh. Sa ato pa, kay ang mga konopya naman ng ilang gi-compile, na adi ay isistado kaniadto ang original. Nga na makakopya ba di ay sila kung walay original? Mga pastoy, makakopya ba sila kung walay original? At the same time, kinsa nagupot sa tawag ining original ana nga panahon? Kamo? Dili. And before 4th century wala pa giila ang mga apostol nga tawag ining 27 books lang ang inspired written word of God. Ngano man kay naa pa yung mga letter of Barnabas, letter of Antioch, letter of Saint Ignatius of Antioch, Smyrna, yun. Naa pa yung mga nasulat pero ngano mo to maapil sa New Testament? Ngano man tungod kay ang simbang Katoliko ningon ops ayaw na. Napaganin mga gospel, the Acts of Peter and Paul, napay gospel of Judas, napay gospel daghan. Pero ngano mo to maapil? Nanabot yung 7 books nga gideclare ang before ang 3rd to 4th century nga di ang gideclare ni Papa Innocente ug Papa Siricius ang maong tawag ining libro sa Bagong Testamento. Wala pa eh. So kanang imong pamutbot nga na nagi-compile na anadaan but na. But yun na, but. Okay? Number 2 nga rason. Wala pa'y Roman Catholic na ana ang New Testament. Ay binutbot na pud ni. Another nga gitawag og binutbot. Ngano man kay ang earliest written record of the Catholic Church, the Roman Catholic Church, mao na ang New Testament. Dili mo gawas ng New Testament kung wala Romano Katolik o iglesia, but-buton gyud ng pastura. Pagkabut-buton. The New Book of Knowledge, Volume 16, page 287 nagsulti, the earliest written record of the Roman Catholic Church or of the Church, sumala pa sa mong gitong libro, is the New Testament. Dili mo gawas ang New Testament kung wala ang Iglesia Katolika, Apostolika, Romana. So, Ginoo ko ni mga tawahan ang but nito po nila mga membro ani no. Gamo mga higalag may eksupon. Bantay-bantay mo kay kitagaan metas Ginoo og tama nga pangunahuna para kabalot ta mo pili unsay maayo ug unsay daotan unsay kabakakan ug kamatuoran. Kung ingon ani nga pastor ang atong tawag ining paminawon ang atong kalag. Tusutoy gud sa impierno kusog pas racket way sangit-sangit. Kung ingon ani nga presentation sus Ginoo ko. Mga kahigalaan ako mga Katoliko kung naay magwali-wali nga pareha ani ni pastoy isang punto ka 70 Adventist delikado ni ay kung maminaw mo ani inyong kalag sigurado tangagon sa demonyo iwisi-wisi do sa impierno. So mo na okay last portion last argument ni Pastor Calares. Gipresume lang nila nga ang Roman Catholic naa sa Mateo 16:18 when in fact wala diha. Nga naman kaya nasa yung letra por letra. Wa magitungan li. Ug ba po na yung baruganan. Wa nganli ang iglesia gitungkod ni Kristo. Nya ngano ipamugos mo gid niyang ang argumento sa butang nga gisulti na sa mga Katoliko nga wa nagliging nganling ni Kristo ang iyang iglesia. Pero question, kanang iglesia kang gayang gitungkod asa na karon? Kamo? Natukod lang mo ni Abto 1863. Layo na kayo mo tinai. Pero tira yung layo as tinai. The more na magsigi mo deny, the more na magsigi mo og dili pagdawat sa kamaturang Iglesia Katolika, Apostolika, Romana gitukod ni Kristo, the more nga maut-ut mo sakto sa inyong kaugalingong gitawag og mga argumento. So wala pa nakapag-follow sa itong mga page, i-follow nyo itong mga page, RJ Horolan Sandra Second TV, Apolia Punta Argumento, o Kuya Apologist TV page, o pwede sa mag-send din ha o Facebook stars. And also, sa atong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe din nyo ang atong mga channels. Dali Catholic Apologist International Official, RJ Sandro Second TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede sa mo mag-send din ha o super stickers, super chats, and super thanks. And ayun, sa mga Katolikong gustong mutabang sa ato ang gitawag og programa, pwede nyo ipadala inyong tabang suporta, pinag sa mga account numbers, nga nakaroon sa mga screens, ka na nagadagan ng information, o pwede sa mo mag-message sa tong page kung bayari mitan sa inyong pagpadala. Daghan kayong salamat. Kung katulang muna aton taga paghaptag og reaksyon og yon ako temporary minute kaninyo og magkita-kita na pud ta sa sunod na pud nga mga reactions nato tungod ning itong mga amigo nga mga dili Katoliko. Ug kumingon Ecclesiam Servire et Fidem Catholicam Defendere maayong adungan tanan. Ave Maria, Viva Cristo Rey.